Mayong buntag kanatong tanan. Dagang salamat praise and worship team sa pag-lead kanato sa pag-awit sa mga maanindot nga alawiton alang sa kahimayaan sa atuang buhi nga Dios. Karon nga kabuntagon, magapadayon ako sa pagwali sa atuang Kamakop mga distinctives. Kay tungod kay Kamakop month man ang September. Nagawali kita that Jesus is our Savior, Jesus as our Sanctifier, Healer, and Coming King. So today, magawali ko nga si Jesus mao ang atuang bantugan nga mananambal. Nagatuo ba kamo nga siya ang atong bantugan nga mananambal? Amen ba? Nindot kayo di akong pagwali. Kaya kabalo ba mo kagabi Kagabi nga dapit, nagsugod ang akong allergies. Unya, niinom ko og tambal, murag wala may alibyo. Munang hangtod karon ga allergies ko. Meaning, nagasakit ko. Pero, ako ang magawali nga si Jesus mo yung atong mananambal. Murag, kuhan mo kay pastor. Naa may irony. Kay, nagsakit ka, o niya, kanunay ni mo ang ginaproclaim nga si Jesus mo imong mananambal. Regardless, kung ayuhon ko niya sa dili, siya nagapabilin nga akong mananambal. Way back 2015, during sa ako ang internship, samtang duha ka adlaw, consecutive nights nga wagay tulog kay naay overnight sa young people, o niya, naapod mi mga buluhaton sa simbahan. Anang pagkakadlawon, nag-decide ko nga anang pagkagabi tungod kay naay reunion ang ako ang classmates kay gikan siya sa gawas. O niya, nag-invite siya sa amuang circle of friends. Niadto ko silang balay. O niya, pagkakadlawon, nag-decide ko nga muuli kay doon lang man ang among balay. Sa akong pag-uli, nagmaneho ko og motor. Hinay lang kay akong dagan, mga naa sa 40. O niya, kay doon lang lagi, murag naa lang diri o diha sa 36 ang kalayon. So, hinahinay ang pag-drive. Nakatulog man ko, nasamtang nagadrive. Unya, sa dihang nakamata ko, nakita na lang nako nga naapoy sakyanan diri sa ako ang tuo nga dapit. Ang 4 wheels pod nga gidrivean dai sa akong kinagmo, nakatulog pod ang driver according sa report sa pulis. Sa dihang nakamata ko, wala na. Naan ako sa kilid sa dalan. Pag aksyon akong tindog, dili naman ko makabarog. Yan, nakita na ko ang akong tuway-tuway na naman sa kilid. So akong gipunit niya, gibutang sa akong tuhod, gahigda lang sa gihapon ko. O niya, shattered na ning ako ang kumingking. Akong tuhod, natanggal ang tuway-tuway. O niya, ang third o fourth na ko, second o third nga metatarsals, kaning sa ako ang tiil, kaning inani sa tiil, kaning kay metacarpal maning sa kamot, metatarsal ang sa tiil. Kuan gyud kanang shattered, dili lang ingon nga nabuak, dugmok gyud siya. So, to make the long story short, dito mi sa tambalanan sa Dipolog, niingon ang doktor nga ang ortho siya nga, pastor, kaya nagpaila ko nga pastor ko, intern pastor siya, pastor, ato na lang ni nga i-amputate para dili mag-worse. Nihangyo gid ko siya, Dok, pwede ba nga tagaan na tuog chance bisan pa mag tulo ka adlaw? Kung sa tulo ka adlaw, murag walay kanang improvement, walay progreso, pwede lang nako ipaputol. Kani gusto niya nga ipaputol hasta ang sakuang tiil. Sige, atong lantawon. Kay pagtanaw sa x-ray manggod, dugmok gud siya. So ang gihimo, igo lang gipangkuha tong mga dugmok nga mga bukog temporarily. After 3 days, ipa x-ray pagbalik, naa naman ning tubo lain nga bukog. So na-amaze kaayo ang doktor. Hasta ako, sa ako ang ka-excited, nangutana dahin ko nga, Dok, pwede pa ko makadulag basketball ani in the future? Ningon siya nga, pwede ra kung maayo ka. So, nagkatuog yun ko nga maayo yun ko.
o tungod sa grasya o kamaayo sa Dios sa iyang pagkagamhanan nga mananambal, to make the long story longer, nakadula gyud ko balik og basketball bago lang gani minidula diaw. Kabalo ba mo nga si Jesus ang bantugan nga mananambal gikan sa una ug hangtod karon. Mao kana ang kanunay nga ginasangyaw, ginawali sa atuang founder nga si Albert Benjamin Simpson. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Gipangutanan nako sa amo ang teacher samtang naa ko diri sa seminary. Nangutan ko, if Jesus is our healer, nganong dili man tanan ang iyahang giayo during sa iyahang time, nganong pipila lang man. Later on atong makaplagan ang tubag niana nga pangutana. Si Albert Benjamin Simpson, through sa iyang experience, iya nga nasinati usab ang pagka mananambal sa atuang buhi nga Ginoo. Kabalo ba mo tungod kay kani si Albert Benjamin Simpson, usa ni siya ka workaholic. Dili mahimutang kung way buhaton. Munang sa iyang pagka bata pa lang siya, grabe gyud. Sige kabilar unya nagdaladala ni siya og botilya sa kanang kaning ginatawag nga ammonia, gamay nga botilya, kay every time tungod lagi kay abusado sa siyang lawas, every time nga mutikang siya anang hagdanan nga bisag bubo lang, hangakon dayon siya. Iyang himuon mukuha dayon siya sa iyang tambal, mo iyang imnon aron maulian ang iyang paglisod sa ginhawa. Naminyo na ni siya, nahimong pastor, ni balhin, pag-transfer niya sa New York, ang murag ni samot ang pag-deteriorate sa iyang health. Gitagaan siya og taning sa doktor. Diingnan siya nga 3 months lang kutob ang imong kinabuhi ug mamatay na ka. Kana laging paglakaw, ingon ani lang nga tikang maglisod na siya og ginhawa. Adunay usa ka doktor, gihinganlan og Charles Collis. Usa ni siya ka Anglican nga doktor. Samtang naa na siya sa ospital, giampuan siya. Unya nag-declare og nag-pronounce og healing in the name of Jesus. Unya nagampo gyud pod si Albert Benjamin Simpson nga maayo ang kaning ato ang founder. Kabalo ba mo? Milagroso ang iyahang nasinati. Maglisod siya og tikang anang pipila kaang-ang sa hagdanan. Pero kabalo ba mo nga pagkaugma nga dapit nisaka siya sama sa kataas sa Linabo Peak. Kinsay nakaadto sa Linabo Peak sa Dipolog? Ang kaning Linabo Peak 3,002 steps na siya. Unya ang gisaka nga bungtod ni Albert Benjamin Simpson 3,000 steps. Pong sa pastor, piling na ayo gyud siya. Wa na siya gibati. Unya naabot pa gani pipila ka tuig usa siya na namatay. Pagsaka niya sa bungtod, nagampo siya sa Ginoo, nagpasalamat. Unya nihangyo pud siya sa Ginoo samtang siya nagaampo. Kay ang katong iyang kinabugulangan nga lalaki namatay to sa usa ka sakit kanang ginatawag nga diphtheria. Unya ang iyang anak pud nga babayi naay inato nga sakit. Iyang giampuan nga kung kabubuton sa Ginoo pagaayuhon. Unya naayo pud ang iyang anak nga babayi. Mo na nakakam up siya sa doktrina that Jesus is our healer. Si A.B. Simpson. O wala lang siya nag-focus dito sa Savior, Sanctifier, o Coming King. Kay iyang panglantaw, sama kini sa kanang 4 wheels, nga upat gyud kaligid ang mutuyok aron makalarga ang usa ka sakyanan, makaabante ang sakyanan.
mo nang upat pod, Savior, Healer, Sanctifier, Coming King. Kabalo ba mo nga si Jesus during sa iyang time dili tanan iyahang giayo? To some, lipay kaayo kay na-experience nila ang kaayuhan physically sa ilahang mga balatian. As a pastor, many times pud ko nga niadto sa mga hospitals, nagampo sa pipila ka mga individual, unya makalipay nga naay mga individual nga ginaayo sa Ginoo completely. Ug mas daghan nga higayon nga niadto ko sa hospital na ako'y giampuan, namatay man hinuon. Pipila na kabises. I ask myself, Lord, buutang datong tawhana? Matinumanon man to si imuha. Namatay man hinuon. Ang nanghangyo man mi unta sa imuha nga imong ayuhon. Sa time ni Jesus, dili pud tanan ang iyahang giayo. Though He is our ultimate physician, our healer, dili tanan mga hangyo nga ang iyang muhangyo sa pag-ayo ni Jesus iyang pag-aayohon. Why? Kani ang gusto nato nga tubagon. Kabalo ba mo mga kaigsuonan nga ang kaayuhan physically, tanan nga kaayuhan sa ato ang mga gihambin nga mga balatian, unsa man nga klase nga sakit ang imong gina-experience samtang buhi pa ka diri sa kalibutan. Unsa nga klase nga sakit, unya maka-experience ka og kaayuhan nga gikan sa Ginoo, temporaryo lamang kana nga kaayuhan. Samtang ako nag-uol gyud pag-ayo, Lord, kay naay usa ka membro nga usa ka Kristohanon nga duol gyud sa akong kasing-kasing. Pastor pud siya. Daghan mi ngadto sa ospital nga nagampo nga Lord, ayuha intawon ang among higala. Nya namatay man hinuon. Naga-reflect ko, Lord, limitado lang gyud di ay kaayo ang among panglantaw. On our perspective, it seems lost. It seems ilos. But in your perspective, in terms of healing, nakaisinati na di ay sa kompleto, perfect nga kaayuhan ang imong alagad. Human as we are, limitado lang gyud ang atong panglantaw. Galantaw lang ta kung unsa ang atong makita. Siyempre, makalantaw ba ka sa di nimo makita? Dili. It requires faith. Mo nang sa panahon ni Jesus, samtang siya nahimo ng sikat tungod kay daghan siya gina-perform nga mga milagruso nga mga butang, nagaayo siya sa lain nga mga sakit. Kabalo ba mo nga kanunay ma-associate ang iyahang pag-ayo, ang kaayuhan with their faith? A lot of times ginasultian ni Jesus, "My child, your faith has forgiven you." Ang centurion, iyang gingnan, "Your faith, because of your faith, nga naayo ang imong anak." Katong woman bleeding for 14 years, your faith has healed you. Unya, dili lang taman sa diha ang pag-ayo ni Kristo. Inubanan pagyud sa iyang pagpasaylo. Many times, many occasions sa Biblia, na kanunay niya ginasulti, kipasaylo na ka sa Dios. Samtang maayo na sila sa ilahang balatian. Kung aduna ka mo'y Biblia, palihog ko og abli diha. Daghan kaayo ang mga higayon nga naay gipang-ayo si Kristo. Pero gusto ko nga mutan-aw aning usa ka particular nga scenario, nga story. Kaning pag-ayo ni Jesus
sa ugangan ni Pedro. Diha makita sa Mateo 8. Mateo 8:14 ngadto sa 17. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang ugangang babayi niini nga naghigda og gihilantan. Og gihikap niya ang kamot niini og kini gihiwasan sa hilanat. Og mibangon og mialagad kaniya. Og sa pagkakilom-kilom na, ilang ginala ngadto kaniya ang daghang mga gidemonyuhan. Og iyang gihinginlan ang mga espiritu pinaagi sa usa ka pulong, og iyang giayo ang tanang mga masakiton. Kini maoy pagtuman sa gisulti pinaagi sa propeta nga Isaias. Gikuha niya ang atong mga kaluyahon og gipasad ang atong mga sakit. Name all the kanang mga balatian during sa panahon ni Jesus. Tanan able niya nga ayuhon. Pipila ka beses nga gipang-ayo niya ang katong mga naay mga sangla or leprosy. Daghan ka beses nga gipanghilanat. Gani katong mga nangamatay, iya pa nga gibanhaw. Pipila ka beses. Bisan pa man kung unsang klase nga mga sakit, maayo na ni Kristo. Sa panahon ni A.B. Simpson, samtang daghan na kaayo ang gaduol sa iya kay magpaampo, iya pod nga ginaampuan. Unya daghan nga kabeses usab nga mga ayo ang mga pipila ka mga individual. One time, samtang nagwali si A.B. Simpson dito sa New York sa iyang simbahan, adunay usa ka tigulang nga babayi. 8 years na nga dili gud niya mapiko ang iyahang tuhod. So kanunay siya nga nagatindog using sa iyahang crutches. Unya kung muhigda siya, naagi mo alalay siya kay katulid ra man gyud. Di man gyud niya mapilo ang iyahang mga tiil. Kabalo ba mo? Tungod kay mananambal man ang Dios. Samtang nagawali si A.B. Simpson. After sa iyahang pagwali, nga nihangyo siya nga pwede na magalingkod ang tanan. Milagroso nga nakalingkod ang kining babayi. Ug daghan kaayo ang niduol sa iya. Naisakit sa cancer, naisakit sa prostate, unsa mang klase nga mga sakit, nanay gipang taningan pod nga mga individual. Naayo man. Naayo. Kanunay nga ginasulti gyud ni A.B. Simpson na sama sa pag-ayo ni Jesus, kinahanglan og pagtuo, sakto nga pagtuo diha kaniya. Ang uban daghang kaayog mga tuo-tuo, magbubo og mga tungod kay pagano man gyud ang atuang background isip mga Pinoy. Ako gyud mahinumduman ang among silingan. Tungod kay nagsakit siya, dunay mga butoy-butoy siyang lawas. Nag-ipo in tawon og manok. Napasanginlan pa ang dako kay punuan sa santol. Gipaagas didto. Unya usahay magdala og mga sinsilyo, ibutang didto. Amo ra pong lipaton ang katong naglabay og mga sinsilyo dito. Amo ra pong pamoniton ang sinsilyo. Diha somewhere in Liloy kanang ginatawag nga overview. Naay dako kayong bato diha. Unya ang akong classmate nga taga diha, ingon pa niya, dako kay kog balon karon kay daghan kaayo ang mga ni itsa og mga sinsilyo anang dako kaayong bato. Usahay sa kaniadto ang kanang bus, muhunong gyud ang bus. Nya manaog mga pasahero kay muitsa og mga sinsilyo. Na ay mga tuo-tuo. Kay aron maayo daw ang ilahang mga sakit. Unya dili maaksidente sa dalan.
sayop nga pagtuo. Ang gi-require nga pagtuo sa Dios kanato nga kanang nakasentro diha sa tuang bantugan nga mananambal nga si Jesus. Kini ang akong pangutana. Nga naman pastor, ang katong imong kaila or ang akong kaila dako magpagtuo sa Ginoo. Unya, nangayo po, nanginulsul po siya. Nangayo ka pa sa iluan sa Dios. Pero wa man ayo. Wala gigrant ni Lord ang temporaryo nga kaayuhan. Nganong nowadays diri sa Pilipinas, dili naman nato kaayo ma-experience ang kanang sama sa na-experience po ni A.B. Simpson. Adunay tigulang, dili makalingkod, nakalingkod dayon. Nay mga cancer, pag-ampo, naayo dayon. Na ako'y na experience samtang sa bata pa ko. Dunay nag-rent dool sa balay sa akong mama dito sa somewhere in Titay. Unya ingon pa niya, naabot na daw sa punto nga kanang hapit na mag-40 oras nga gilamayan na siya ang kanang babayi. Siya gyud first hand nga nag-istorya, nag-saysay sa iyang experience. Nga namatay na siya physically. Unya, daghan dito ang mga naghatag na pud sa eulogy, samtang naghulat sila sa Imbal Salvador, kay naa pa sa layo nga dapit. So, samtang naa na daw duol sa ilahang tugkaran, nikalit naman og ubo. Ni ubo ang babayi. Unya, ni bakod. Natingala ang mga tao siyang palibot, ang uban nahadlok. Kay patay na gyud. Kanang bugnaw na gid unta siya ato nga time. Pero ni ubo unya ni bakod siya, gitindog. Unya iya pud nga gisaysay ang iyang experience. Nga gidala daw siya sa lugar nga di niya ma-explain. Basta kay ang dalan na puno sa bulawan. Unya kuyog-kuyog niya. Ang pinaka-lipay daw niya nga experience kanang makuyog-kuyog niya ang puti nga nilalang. Unya, ingon pa niya, gipakita sa iya nga grabe ka alegre, grabe ka kanang nindot ang lugar. Unya, lipay kaayo ang tanang tao. On the other hand, gipa-experience mo siya, gipalantaw sa iya nga sa laing dapit naapoy kanang mga tao nga grabe ang pag-antos sa kasakit. Nagahangyo na sila nga mamatay pero di gud sila matay. Tungod kay mao na to ang final nga destinasyon. Ug iyang gisulti mao kato ang langit ug ang impyerno. Ingon pa niya sa iyang pagkabanhaw, nawala man ang iyang mga sakit-sakit na. Masakiton kadto nga babayi, guwapa, kunya, kuan pa to siya kanang dalaga pa at that time. Kani mo'y nakanindot sa iyang story, tungod kay samtang higda na siya dito, ginalamayan, nagahatag og eulogy, naiusapod ka batanon, nagsulti nga, namatay na lang gyud siya. Actually, ang pangalan ato niya kay Cecil, namatay na lang gyud si Cecil, wala gyud ko nakasulti, ingon pa sa batanon, wala gyud ko nakasulti sa ako ang pag-appreciate siya. Naibog daw siya kang Cecil, pero maulaw siya tungod kay grabe kabuutan, medyo striktahon. Unya kanang maulaw gid pud ka sa iyang pagkahinhin. Manang wala gid daw siya naka-explicar sa iyang gibati. Karon kay nabuhi man. Gisunlog siya sa mga tao. Oh, panahon na nga imong isulti ang imong gibati alang kaniya. And to make the long story short, naging sila gyud unya naa sila tulo ka anak. Usahay ang kaayuhan or most of the time ang kaayuhan nagatipindi lang yun na
sa ato ang Ginoo. Unya ang kaayuhan nga physical nga atong masinati temporaryo kana igsoon. It doesn't mean kung di ka maayo sa imong balatian, dili na mananambal ang Dios. Kabalo ba mo nga daghan kaayo sa Biblia nga wala gaayo ni Jesus? Si Apostol Pablo, many times siya nga nagplead, naghangyo sa Dios, Lord, kuhaan ni kaning akong balatian, kaning thorn of the flesh. Kay katong samtang naa siya sa Damascus, road to Damascus, katong nabulag gani si Apostol Pablo tungkol sa grabe ka hayag nga suga. Actually, na ay effect after ato, maglisod na gud kaayo siya og klaro. Dili na kaayo siya kamurot. Mo nang naay mga portion sa Biblia, nga gibutang gyud dito, I wrote this with my own hands. Unya, dagko gyud na, nakakapitalize. Kay kani si Apostol Pablo, nagagamit lang ni siyang pagsulat, nagagamit lang siya og sekretary, kanang ginatawag nga amanuenses sa una. Maoitig sulat, kanang scribe. Isulti lang ni Apostol Pablo. Kabalo ba mo, nga wala gigrant sa Ginoo ang iyang paghangyo nga kaayuhan? Wa gito nawala. Tungod kay gusto sa Ginoo. Nga samtang naa diri sa kalibutan si Apostol Pablo, diha siya sa Dios magdepende. Iyang madeklara that even in his weaknesses, sa iyang kaluyahon, na ang Dios nagapamuhat. Ang iyang protege nga si Timothy, kabalo ba mo nga kanunay nagasakit ang iyang tiyan? Every now and then, nagasakit. Masakiton gyud si Timothy. Munang ginaingnan siya ni Apostol Pablo, usahay pag-inom pod og bino. Aron dili kaayo magsakit ang imuhang tiyan. Pwede ra gyud sila ayuhon sa Dios. Pwede ra sila ayuhon ni Jesus. Pero nga naman, kay aron mas mudan-ag pa ang ilahang, ang presensya sa Ginoo sa ilahang kinabuhi. Aron bisan pa man sa ilahang kaluyahon na ang Dios nagapamuhat. Actually, gabi is ako ang hangyo sa Ginoo nga Lord, ayuh ako kay aron dili mahamper ang pagwali. Mawala ning ako ang allergies. Hangtod karon naga-allergy man ko. Pero ang ako ang pagdepende naa sa ato ang buhi nga Dios nga mahimo sa gihapon nga klaro ang akong pagsangyaw nga si Jesus mao ang ato ang bantugan nga mananambal. Dili man tanan i-grant sa Ginoo. Pero samtang kita magaduol o magasalig diha kaniya, nanginahanglan kini sa pagtuo. Lig-on nga pagtuo. Nga siya ang atong bantugan nga mananambal. Usahay instantaneous sa diha-diha iya dayong ayuhon ng usa ka individual. Usahay mo take og years. Og sa makadaghan dili gyud makasinati sa kaayuhan nga atong ginahangyo. But always remember, a day will come that all of us will be totally healed. Maayo kita. Unsay description sa Revelation chapter 4. Didto sa dapit wala nay kasakit, wala nay kaluyahon. Description kana sa langit. Meaning, we will be totally healed. Dili na matakdan sa unsa man nga mga sakit kung naa nata didto sa langit. Maka-excite na. Pero kung kabubuton sa Ginoo nga ayuhon ka, sama sa iyang pag-ayo sa kuha physically, nakabalik pa ko og dulag basketball. Maybe to some of you, naka-eksinati po mo og winana. Natay mga kigsuunan nga naka-experience og kanang heart attack pero naulian. Natay mga igsuon nga naka-experience og stroke pero naulian. Natay mga igsuon nga nakasinati nga kanang
nag 50-50 na gyud sa hospital. Naulian tungod kay kabubuton sa Ginoo. Sama kang A.B. Simpson na naitaning unta medically 3 months na lang, pero naabot pa og pipila ka tuig. Kabubuton sa Ginoo ang iyahang pag-ayo kanato. Nasayod siya what is best for us. O kani ang pinakanindot. Kabalo ba mo sa daghan kaayo nga gipang-ayo si Kristo? Naapoy kaning story diri sa kaniya Matthew chapter 8 nga giayo ni Kristo ang ugangan ni Pedro. Ang kaning sa Matthew 9 na ay mga paralitiko nga giayo ni Kristo. Unya niingon si Jesus sa usa ka paralitiko, gipasaylo ka na sa Dios, hala bakod bangon og lakaw. Unya gi-question sa mga kanang gi-question sa mga leaders nganong kinsa man siya nga nagapasaylo. Nangutana dayon si Kristo sa ilaha, usabay masayon, ingnon nako nga gipasaylo na ka sa Dios or gipasaylo na ka or bangon og lakaw. Pero ang duha may gihimo ni Kristo. Di gid basta-basta ang atong kito. Iyang gipasaylo ug iya pagyod nga giayo. Igsoon, ang akong pagampo, unsa man ang imong ginahambin nga balatian karon, kanunay ikaw nga mukupot diha kaniya nga siya ang ato ang Dios nga mananambal ug wala nay lain pa. It will help us nga ma-anchor nato ang ato ang pagtuo, pagsalig sa tinuod nga mananambal nga mao si Ginoong Jesucristo. Kabubuton man sa Ginoo nga ayuhon ka or sa dili, ang bottom line, ihatag balik ang dungog ug himaya diha kaniya. Simbaha siya, taliwala man sa kaayuhan or sa dili man kaayuhon sa Dios. Nagatuo kita that one day all of us will be totally healed. Totally healed. Na kay cancer karon, pag-abot sa langit, wa nay cancer dito. Na kay imperfection karon sa imong balatian, pag-abot sa langit, wa nagyoy balatian. During COVID time, daghan gud kayo ang nahadlok nga matakdan sa maong sakit. Pipila pod ang nangamatay. Hadlok. Mo nang kung kantahon ang katong alawiton nga Waymaker, murag dalon gud ko way back sa 2020. Mahinumduman gud nako dayon ang COVID time. Kay mao nay permi nako nga ginapatukar didto sa simbahan. Kabalo ba mo nga daghan kaayo ang giayo usab sa Dios. Unya naan na sa pagpangalagad. Tungod kay gusto sa Ginoo nga ang kaayuhan nga masinati sa katawhan maghatag og dungog og himaya sa iyahang buhi nga pangalan. Karon nga kapuntagon, bisag unsa man ang imong nasinati nga balatian, tuuhi nga si Jesus mao'y atong mananambal. Dili man nimo masinati ang temporaryo nga kaayuhan, pero sigurado igsuon that one day ang kumpleto nga kaayuhan imo nga masinati. Karon gusto nako nga himuon pud kini nga time nga magaampo sa kadtong adunay mga balatian karon. Kung ikaw adunay balatian igsuon or adunay membro sa imong pamilya nga adunay sakit nga gusto nimo nga i-represent, tindog lamang kung asa ka karon. Tindog igsuon. Kaya nga to ang mga pastor usab, Pastor Nonong, Pastor Gigi, and I will pray for you. Ginoong Dios,
Salamat sa kinabuhi sa amo ang founder nga si A.B. Simpson. Nga mo ay nakahatag pod Ginoo og impact kanamo. That you are indeed our God who heals. Ikaw ang among bantugan nga mananambal. Ug walang imposible nimo Ginoo. Simple man nga rashes or sa kahimtang nga 50-50, maabot sa punto nga aduna nay taning, Lord, I pray nga kung imong kabubuton nga masinati sa akong mga kigsuunan nga nagbarog karon ang temporaryo nga kaayuhan, kung makahatag kini og pasidungog og imaya sa imong pangalan, i-grant, O Lord God. Naghangyo ako Ginoo nga mahimo usab nga uyon sa imong kabubuton ang among paghangyo. Actually, ang imong kaayuhan nga gina-offer dili lamang kutob sa physical. Imo pod nga gi-address Ginoo ang among spiritual nga area, nga sitwasyon, ang among estado. Mao nang sa imong pag-ayo physically, imo pod nga ginayo kami spiritually tungod kay imo kami nga ginapasaylo. Usa ginapasaylo kami sa among mga kasalanan. Ug ayuha kami physically. Kung kini uyon sa imong kabubuton. Salamat Ginoo. Ang imong kabubuton ang matuman. Do gusto man namo Ginoo nga masinati gyud nga wala nagyoy problema physically. Apan ikaw ang mas nasayod sa among kahimtang. Gusto nimo Ginoo nga mas muduol, mo depende kami diha kanimo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, and I declare healing upon this brethren of mine. Giklaim na mo Ginoo ang kaayuhan. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Pwede na magalingkod igsuon. Ug mayong buntag kanatong tanan.